Hello guys. Nalubong ang dump truck i-rescue sa Backhoe. Nya gamay kaayong dalan naglisod. Gamay kaayong dalan guys. Naglisod ang naglisod ang Backhoe ug kuha sa dump truck. Ay! Maputol ang wire. Nalubong siya guys kay tungod sa kahumok sa yuta kay pila ka adlaw sigig ulan. Ay! Oh. Gamay kayo ang dalon guys. Yan, nagtagiya sa luti load po yuta ay para di babahaan. Sana po kayo ang dump truck. Laoy, maano man ang wire sa kurente. Ay, dili kurente, telepon. Ulat? Maputol gid ang wire sa telepon. Telepon, rabaday na, Layo rin mo ha. Bahala din mo, ila. Layo, sigurado mo. Dito na sa Vikas. Putol gid ang ilang wifi. Dili ra. Dili ra man nga linya. Dili ra man pud akong linya Dito na